minahal kong Matalom nun. Okay, balita sa Iko TV diri sa lungsod sa Matalom. Maunig lagay sa panahon diri sa atong lungsod guys. Guys, labing hangin na dyan guys. Okay, maunig kahimtang sa tuwang kuan. Tuwang dagat na. Maunig. Diin labing guys. Rabi. Labing baura iyang di atas baybayon sa Matalom Boulevard live ta dire. Maunig kahimtang panahon dire sa lungsod sa Matalom kung diin mauni kuan sa atohang kahimtang sa dagat guys. Ito talaga guys. Sa kanang naa sa kuan di sa taron managat kay ang mga peligro sa katong mga about. Okay, Iko live diri sa Matalom Boulevard niya. Maunig kahintang sa panahon diri sa lungsod sa Matalom. Okay, Iko TV News diri sa atong lungsod. Ako manghinaot nga safe ta. Nalagi ko aning jo. Peligro. Wow. Morning. Sa biyahe sa guys, morning kahintang sa buang Matalom. Kahintang lagay ng panahon. Yan guys. Sa pagkaninood, murag na kayo pag-iyo siguro. Morning. Guys, kapilan po. Ang Iko TV na kuan sa kung unsay panahon diri sa lungsod sa Matalom. Ang balita sa Iko TV News. Okay, morning kahintang. Morning update. Alitas ko. Hina dyan guys. Mura ito na ito. Iko TV nag-update sa panahon diri sa lungsod sa Matalom. Diin labing hangin na dyan guys na. Atong managatay di sa tamanagat kay yung peligro ang atong kwan. Okay, Iko live diri sa Matalom Boulevard kung diin nagtanaw sa kahimtang sa panahon diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP andam ang Iko TV News andam utabang sa lungsod sa Matalom Leyte, Philippines. So kwan deron today is Friday, September 16, 2022. Iko PP ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, ingat sa katong taplin sa paypayon. Medyo wala mo ta. Pagmantay-bantay ta kay medyo lain ang atong panahon diri sa atong lungsod. Once again, happy Friday o ingat tayo. Kay murag lahi ang atong panahon. Kanang manangutang sa coastal ng mga area. Palihog og prepare diha kay basi sa mga updates. Iko TV News nag-update sa panahon sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you o God